ang tanang kinabuhi. Nagpasalamat kami kanimo o giday ka kanamo sa grasya sa kinabuhi nga imong gipaambit kanamong tanan o silinain nga paagi sa among inahan o gapuhan imong anak si Marcosa nga gahandom karon sa iyang ikasyaman ka bulawanong mga katuigan o sa iyang paghandom sa adlaw nga din sa nahimugso ni maong kalibutan. Salamat o Diyos sa tanang panalangin nga imong gibubo kaniya sa iyang mga anak, mga apo, sa tibuok ng pamilya o sa tanan nga nahigugma o nagatiman kaniya. Nagaampo kami kanimo nga sa kanunay imo siyang bendisyonan o kalagsik sa lawas o kalag uban sa iyang igsuon o mga kaparintihan o kahigalaan. Hatagi siya kanunay sa kalipay o sa mga panalangin o sa mga grasya nga ginahanglan o hinaot nga siya magpabilin nga testigo kaya sa usa ka maayo nga kinabuhi o sa usa ka malipayon nga katiguangon. Hatagan mo pa unta siya o bulawanong mga edad o mga katuigan aron siya makapadayon sa pagpakiguban kanamo o makahatag kanamo og inspirasyon nga sa kinabuhi sa pagtuo o pagkamaayong inahan o ginikanan. Labaw sa tanang butang Ginoo. Itugot nga sa kanunay kining among igsuon o ginahan si Marcosa magpabilin nga usa ka ehemplo sa usa ka maayo nga kinabuhi o sumbanan sa mga maayong birtud ug hiyas o gangay namong sundon sanglit kami iya mga anak o mga apo o mga kaliwatan. Kini among gipangayo o gipasalamatan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.